Mga tol, ingani ko maglimpyo og karburador mga tol. O wala ko'y gamit nga air compressor mga tol. So tanawan ning video ha mga tol. Kay ma-miss jud may kahuman ani tol, murag brand new yun yung karburador mga tol. So una akong ginagamit mga tol nga panglimpyo mga tol. So ana na siya. Nya kanang mga rubber ana oil seal niya mga tol. Nga rubber seal tanggalon yun siya mga tol kasi matunaw siya mga tol. Nya kinahanglan mag-gloves ka tol kay murag katol-katol ni sa kamot. So kamo mga tol, wa mo lingaw sa inyong balay niya, gusto mo mag-DIY o kuri-kuri sa inyong mga motor. So sugdin ninyo sa paglimpyo og karburador mga tol. Importante yun kaning karburador, limpyo gud siya mga tol kay mo ni gwapo imong andar sa mga motor, kusgan niya kahumando magdugay pod ang lifetime sa imong motor no kung perminti limpyo ang karburador. So ingani ra na siya mga tol, brush lang to mga tol. Kalingawan lang gud nato mga tol. Wa tay lingaw sa balay o magkalingaw kag brush aning imong karburador. So tanaw mga tol, naganam-anam na siya kalimpyo mga tol. So sinaw na siya mga tol. So ingani ra mga tol. So brasi yun siya tanan dia mga tol, kanang mga ngilit-ngilit niya mga tol kay para mulimpyo siya mayo. So tiwasa yun ninyo ng video ha mga tol, makikita yun sa finish yun ani mga tol. Ano lang, brush lang gana mga tol. Yung pagkahuman kaning isa na po mga tol. So lugiton yun ninyo ng mga bangag-bangag na mga tol. Mas gwapo kung ang brush mo tol gamay. Kaya para musulod yun sa mga bangag-bangag sa karburador ba. So ana na siya tol niya, katong mga dalikdik yun na ni tol, katong mga hugaw nga nagpilit na tanggal yun siya mga tol. Ya pati tong sa iyang mga gagmay nga bangag, mga agianan sa hangin o agianan sa gasolina, tanggal yun siya mga tol pag maigo ani nga liquid mga tol. Kani nga akong gigamit nga panglimpyo. So tingala li ka ni mga tol, balik yun siya pagka brand new imong karburador yun. Nya og naay dili kayo matanggal nga part siya mga tol. So bubuan na imong kutro no, igon yun to nimo siya para matanggal yun siya. Pagkahuman katong mga G-things niya mga tol, imo putong apilo na ni mga tol no. So tanaw mga tol, puti na siya, wa pa ganito na human mga tol limpyo. So pagkahuman ani mga tol, banlawan lang nato ni siya tubig no. So ipatungod lang nato sa gripo sa tong balay mga tol. Ya para katong mga bangag gagmay niya masudlan yun mga tol, matanggal yun siya mga tol. So ay lang kabalaka pa nga tol, pagkahuman imo lang sa ning paugahon lang sa nimo tol, ibulad lang nimong init kay wa man kay compressor. So ibulad lang nato nag-init mga tol para mauga po tong tubig niya mga tol. Usa na to itado balik no. So kay atuara mang motor, dili ta magdali og limpyo mga tol. Kawas lang og salain, dalion yun na kay pangwarta man na. Kani kay di man ni pangwarta mga tol. Kaya tuwa mang sariling motor. Nya kita ray mo limpyo, ato yun yung tarungon og maayo. Kanang mga jettings niya mga tol, gagmay apilo yun na siya. Imo na importante nga malimpyo yun mga tol kay diri mo agi ang hangin og ang gasolina gagmay ra kay siya bangag. Yang bara ang mga abog diri. A few moments later. Mo na ni siyang finish mga tol. So tapuhan sa nato mga tol para kuha yun yung tubig niya. Usa na to ibulad. Mo na ni siya mga tol. Mura na siya brand new mga tol.